igsuon Amen. sa di ka ta magsugod. Ganyo na ko si Sister Ashley, Sister Faye, Manis Papangan, kaya manganta tang tumok. Hindi ka na lampok ka. Kayo. Para birthday. Yan yung nako ang kongregasyon sa pagtindog at pandungan ng kamot. Tulaygon, hubuhin nga Ginoo, amahan, pagagad, niyangin duha kakalag, duha ni mo ka anak parigad Ginoo. Ang isa batanon si Sister Ashley, ang isa po medyo mature na, si Sister Faye. Father God, ako nag-aampo, ikaw nakakita silang kasing-kasing, matag Domingo, halos tanan makita din mo sila diri tungod kay gusto sila mapalgad Ginoo. Simba ka nimo, makaila pa kanimo. Pinagi sa pagpaminaw sa pulong mo sa ako nagaampo kanila man palgad Ginoo. Salamat sa pagdungog ani nga pagampo. Ngadto kang Sister Ashley amahan mo dako ni nga bata kahimutan. Dili lang sa iyang pamilya, dili lang sa iyang lola, kundi sa iyang mga silingan sa tanan nga nakalakan niya. Makita ang iyang kausaban, Father God. Gikan sa iyang katong bata pa siya na nagpakita sa panalagsa ng pagkabadlungon. Pero karon Father God Ginoo, imo gyud ni siyang gamiton Father God nga himaya sa ngalan. Magadako ni nga walay sakit nga mabantayan sa iyang kinabuhi Father God. Magadako ni siya Father God Ginoo nga ang tanan nga nakailakan niya matingala mahimuot kay nausab si Ashley. Ug ang iyang kagalingon Father God sa unsa ang iyang gibuhat Father God Ginoo. Mahimaya ang imong ngalan. Ngadto sa among igsuon nga si Sister Faith, amahan nakakita ka kaniya karon bisag wala yung bana. Nagapadayo to sa Manila, nagapadayon gyapon siya sa pagsimba kanimo. Ako nagaampo sa kinabuhi Father God. Dili permanente nga maglagyo sila kung dili maabot ang panahon. Kaya mo silang tigumon Father God Ginoo para kuyog siya, ibuok niya ang iyang bana o iyang mga anak, tibuok niyang pamilya, manhi diri. Magasimba, magadahi kanimo. Tibuok pamilya ni Tolentino Father God Ginoo. Makailag yung kanimo, Father God. Kaya ang iyawa akong gibadlong sa ngalan ni Kristo. Father God, in Jesus' name, dili na gyud magsinamok ang yawa sa kinabuhi sa tibuok pamilya Tolentino, Amahan. Mag-usa sila maabot ang panahon sa imong gitakda nga panahon. Dili ka malahi, Father God Ginoo. Dili po ka mag-una, kung dili sa insakto nga panahon. Makita na mo nga gidungog ni nga pag-ampo, tibuok pamilya Tolentino. Makitaan din rin simbahan, magasimba, o nagdahay ka rin. Sa kanilaw, kailangan tinubok-tibok, kinabuhi, Father God, ako nag-aampo, Father God, ipalayo sila sa kadawat ng buhatong ni Satanas, Father God, maayo ang imong plano silang kinabuhi. Dili na ako makita, pero ako nagatuo, Amahan. Tungod kay giuna kanila, busa, magpakita sa magkaayo sa ilang kinabuhi, sa ilang pamilya, hangtod sa ilang mga silingan. Kiningtanan naman ako pasalamat lamang pinagi sa buktong anak nga Hesus Kristo nga among Ginoo luwas. Amen. Ang ato rin hibalan sa panahon ni Kristo sa atong primerong part 1 nato sa bahin sa Biblia nga wala gyud ay mga bersikulo or katong chapter anong Biblia nato karon sa panahon ni Kristo dili pa gyud siya makita nato. So galing si Kristo sa diyang nagkitintal siya siyawan. Ingon na siya, in English pa, it is written. O ingon po siya, sabi niya pa, dito sa kasulatan, nag-ingon. Ang kasulatan, nag-ingon. Nga na lang istorya ni Kristo. Wala siya ga-ingon nga. Dito sa Salmo, Kapitulo 12, versikulo 3, paingon sa 8, wala nga na gag-mention ang atong Ginoo kundi iya lang gi-quote ang sa kasulatan. So bisag nga na lang di atong istorya kay dili gyud nato ma-memorize ang tibok Biblia. So kung ang atong basihanan kung maayo daghang tinhibalan ani na mapildi gyud siya wa kay mas labaw siya nakabalo ani. Sukad pa sa unas pag dito pa sa langit ang yawa. Guys, got naman ang Biblia, sa nagtabo sa langit, yawa to na dito si Satanas. So, ang atong part to ron, muadto ta sa kining mga translation. Dili ko mo sa pagsugod nako sa karon sa kuan karon
Tulo lang ka upa bali upat ang translation atong kasdutan. Daghan kay ni siya. Pero kanang kumo na to nga gigamit nga Biblia kining kining NIV or New International Version, kini po King James Version o New King James Version o kini Bisaya, mura na itong isbutan. Makita nato ang diferensya, makita nato nga nagsulod jud ang yawa para mabungkag ning kining pagsabot nato diha sa pulong sa Ginoo. Kaya bitong dili nato maklaro kay naay gihimong yawa. Sa una pa man gud, gusto gyud si yawa nga mawala gyud ning Biblia. Pero dili gyud na niya mapugna na kay ang pulong mo na sa Ginoo. So yung gihimo nag-encourage or inspire sa mga tao nga murag magbuhat og translation nga bag-o. Giusab nila ay gikuan nilang Biblia, din mahimog makonfuse ta, malibog ta kung dili gyud ta agatuon sa Biblia. Lahi biya ng reading ha. Ang pagbasa, parang nga magbasa ka sa newspaper, kay makuha of course. Pero kanang mag-study gyud ka, lahi po kay na siya diferensya kay na siya kay naadyo kay notes, naadyo kay mga gipang underline na nimo na din on words nimo or gibutang po din mo dito ingana ang mag-study. So kung ang inyong pastor, kung ang pastor na wala dyan na siya gatuon, gabase lang na siya usa ka version sa Biblia, siyempre, maro po na makatunan sa kuan, pero kung gatuon yun na siya, honestly, ga-study yun na siya sa Word of God, isag sa outside na, dili lang kidiri sa sunod. Kanang mga different version, iyan na siyang ipangtunan, o iyang i-compare, i-share siyang sa iyang congregation. May tabo anak mo grow ang iyang kuan. Balik ka muna mo ingon nga dili ko ani nga version nga gunit o magunit man ko ani nga version pero naadyo ko na another nga version pod kay nabantayan nako nga kini day nga klase nga Biblia murag ang yawa murag gasulod. So kamo maminaw ta mo igsuon. So nakampo sa ta. Kalaygon, buhi nga Ginoo, Father God, insakto nga panahon, Father God, Ginoo, nga i-share na ko ni sa imong katawan. Ani nga simbahan, Mount Carmel, Carmelite, Assembly of God. Kay nakita na ko amahan, ila kong pastor nga gitawag ani nga lugar, pero nakita na ko nga nitubo sila. Wala jud ko nga nag-ingon kanila o nagdasig kanila nga mubalik sila sa prayer meeting. Wala po ko nag-ingon sa ilaha nga mag-conduct sila Bible study o magsangyaw sila sa pulong sa Ginoo bisag diha lang sa Bible study. Sila ang nagalihok, sila ang nagatuman sa imong pulong, Father God, nagpamatuod, na mature na sila, hamtong na sila, nakasabot sila nga dili ra gyud ang pastor nga mulakaw o magtuon sa pulong sa Ginoo kundi sila po amahan. Ang akong obligasyon matag Domingo para lang magtuon sa pulong sa Ginoo, Father God, para po sila mutubo. Ug akong nakita nga nitubo yun nga simbahan. Galing sa simbahan ako sa tibuok club o Carmelite Assembly of God nga simbahan, Father God. Kini nga simbahan, ang mga hamtong, ang mga may edad na, mao'y nagpagamit sa Ginoo para sila manglakaw o isangyaw ang maayong balita pinaagi sa Bible study. Father God, nag-ampo ko sa akong mga sakop ani nga lugar. Pangalit din sila sa kadaot ng buhaton siya. Tagaan mo sila dako, taas pa nga katuigan silang kinabuhi para daghan pa'y makadungog sa mga ayong balita sa imong pulong amahan. Ang akong obligasyon, Father God, Ginoo, matag Domingo lang, kaya na ako'y trabaho po, naswerte lang ron, kay bakasyon ko sa amahan, Father God, Ginoo. Nalipay ko, nakita na ko nga hinahinay sila nag-grow. Hinahinay sila nitubo, nangandoy pagod sila nga daghan pa'y makadungog sa maayong balita. Nagsugod mi ani nga simbahan, ani nga lugar, nakanaog mi sakyaw, aghay kalag dito nga mudawat sa pulong amahan. Nalipay sa ko amahan paligad Ginoo. Kaya dili tanan makakuyog sa ana nga grupo tungod kay nasa tungod sa kagabilingan ako yung mga trabaho. Pero nakitaan po nako, nadunggan po nako, mahan paligad, wala po sila kapasagad. Bisag, wala sila dito, makitaan ang pag-support nila, ana nga kalihukan tungod kay magpadala po sila o snack para po nga
ang kagutom, ang ilang nabatian sa naglakaw para isang yung balita, masubli pa rin Ginoo. Musamahan pa rin Ginoo. Salamat ang nga simbahan pa rin Ginoo. Matinudanon, nakita nimo ang among matag sa kasing-kasing. Wala may nagpakaroon ingnon pa rin Ginoo, mani diri sa tubangan para tan-awon sa ubang tao nga balaan. Nalili mayaon lamang imong pangalan pa rin Ginoo. Wala mi na balaka, wala mi sayangi ni sakat bukid, wala nakaila ka namo kundi dili kanira yung pipila sa palibot. Wala nakailang tibok siyudad kanamo pari ka Ginoo nga lakaw mi nga nasaka mi sa bukid aman isang yaong may balita ikaw rin nakakita usa ako nagapangayo sa imong proteksyon lambo ni nga simbahan ikaw nagbutangan pari ka Ginoo sa among isgutan pari ka Ginoo eksakto yun ni kay para ang yawa po dili maka ilad sa ilaha tungod kay kabalo na sila unsay gamito nila nga Biblia kung musangyaw gud sila pwede kining usa ka version pero naagid sila maningkamot sila nga makakita og another version para kay para sa pag-share sa maayong balita epektibo kaayo nga kung mahimo na mo busa salamat kayo akong kiampo dugang nga pagampo padigad abrihi ang ilang hunahuna o kasing-kasing padigad Ginoo ang imong pulong karon nga nigawas kong baba imuhani imo ra kong gigamit matanong na sa tagstag sa kahunahuna o kasing-kasing dili na ni masaknit siyawa padigad kay gitanong ni sa hinlo o matinud-anon nga kasing-kasing dalaygon ka palibutin ni sa imong tibuok sa imong mga anghel ang tibuok busluton padigad para way makadisturbo ani karon kanamo samtang kami nagaisgot sa imong buhi balaan nga pulo kini tanan akong gipasalamat lamang pinagi sa imong bugtong anak sa si Kristo nga si Kristo nga among Ginoong luwas amen so nagsugod ta may balaan ninyo mga isuon karong panahon na nga sa kuan jud ay sa Biblia madungog man atong istorya nga na makasulod ang yawa bisag sa atong simbahan sa atong balay bisag sa Biblia makasulod ang yawa kasunod ang yawa sa langit kung batahon nimo ang hope nga libro itagak na si Satanas na nasa kalibutan pero pag na-okasyon nga murag nagtapok ang mga langit ng binuhat dito sa langit, niabot sa Satanas. Pag-abot ito, murag nang hinambok ang Ginoo. Nakikan man ka dito sa ubos, sa kalibutan, huwag kakitaan na akong isa ka alagad. Diba matinulanon? So niabot dito si Satanas dito sa langit, diningon po si Satanas, kaya imo magpanalanginan. Karon magbuhat na kondisyon Ginoo, kung di mo nang kung tagaan ko ni chance nga makahilabot ko anong tawhana di ba tulusir kon kaniya isugot na itong Ginoo so matanawan nato nga bisag sa langit na access ang yawa ayon dito how much mo there is Biblia nakasunod naggamit yun ang yawa og laing og tao gyud atong isgutan walang ko kaila na nila kay scholars sa mga kabutang dito nga kahimo gyud nga para malibog ang tao kumani ana ang matudlo dili na mao labi nagmogamit ta sa English version so nakoy una nga mangutana sa ko sa inyo ha sa dili pa di ato yung tan-awon ang Biblia mga igsuon originally gisulat yun siya sa pinulungan nga Hebreo kanang Israelita nga kuan ang ilang pinulungan ang ato gitawag man ato Pilipino ana so ang ilang dito Hebreo now pag-abot sa higayon nga na ilog ng Israelita tungo silang pagkabadlungon nakuha sila sa Assyria o sa Babylonia na sila nakatunan dito nga laing nga language so na ang Biblia pud nasulat pud na siya uban gamay lang nga portion kanang gitawag nato Aramaic nga language then kining whole New Testament
gisulat yun na siya sa mga writer in Greeks. Kanang Grigo nga pinulungan. Nganong wala man nagisulat sa kining katong panahon sa una kung atong tan-awon sa sakop sa panahon ni Kristo ang tibuok kalibutan nga giharian jud na sa Roma, pero wala na nakasulat sa Latin o kining kanang pinulungan sa Rome. Gisulat na siya kining Grigo. Sama sa ato ron, kung magsulat kag libro nga binisaya, di kay nakaabot sa Manila kay di pa na sila kasabot. So kung gusto ka tibuok kalibutan nga makasabot ana imong gisulat, English yun na yung ganito. Kaya isang mga insect, tanang tipo kalibutan, kay study English, para ta magkasinabot, para makasabot ka sa gisulat. So nga na ang rason sa New Testament, nga nung gisulat diyan sa mga writer o Grigo nga pinulungan. Kay ang Greek, anang panahon na mao'y international language. So, ang Biblia sa una, kananggikan sa Hebreo, paingon sa Aramaic na pinulungan hangtod nakabot sa Grigo, na writer nag-ingon nga kung imo yun ang ipon, may compose na siya 11,000 words. Gano'n din, no? Pwede mo na ito mga tasaksaon so magkuhanin mo. Pero pag translate ana into English, nahimo na lang na 6,000 words. So kanang basihanan nato, makaingon jud ta, dili kita ka-assume nga 100% nga unsa jud gipasabot dito sa katong Hebreo nga pinulungan, pag translate sa English insakto kay ngano 11,000 words unya pag abot sa English gihimo na lang nila 6,000 words. Dili gyud na siya makuan, pero at least duol gyud ta sa kining unsa jud tama nga sa translation ana. So ingana ni tabok. Now pag abot na katong giharian na ning kalibutan sa mga Roman Empire, ang Biblia gikan ana nga pinulungan lagi, gikan ana ng Hebreo paingon sa Aramaic ngadto sa kining Grigo, i-translate din na nila Latin. Kanang pinulungan dito sa Italy, di sa Rome. So, gi-translate lang Latin. Maunay kung wala pa may Protestant wala pa Katolik pa gito. Kung magmisa ang mga Katoliko sa una, mga pari sa una, mag-Latin na sila. Kung pangutan-on nimo nga itong lolo o lola, katupag yung ambot lang si Sister Minda, nakabante, 1960s, magmisa ang pari anak ni Latin. Latin na sila. Dili yung kakasabot. Kung saan na ito pagkasabot nga, kung saan na siya, poratum man, nga word, kung saan na, hindi ka kasabot. So, luminous, mga ingana, gano'n. Mo po ng mga tao sa una, katong English na, katubitaw, nisugod na o pag-rise ang kining England nga nation, nga murag, musugod ang kanang English, nga murag gamiton sa tibuok kalibutan. Daghay gusto nga mga tao makasabot yun sa Biblia. Dili man nila masabtan, kay dili man po na nakadumubi ito sa una nga, ala, kung magtuon mo Biblia, mabuang mo. O, nga nung inganaon mo na. Kung gitranslate kining Biblia sa una, pag-translate gikan sa Latin, kay mo man nagimuhat sa Rome, kay mo nilang pinulungan, gikan sa Latin, pag-translate ang English, ang tanan nga mga tao nga kabuhat ato, gi-persecute yun na. Naiuban ato, gisugi ko na, gigapos niya sa ubos, kanang naay mga kahoy dito, muraka dito, sunugon nila na. Iyan na ang mga tao sa una. Kaya ang katarungan nila, di walay laing tao nga pwede nga magtuon sa Biblia. Kung dili katurag yung mga pari. Ordinaryo nga tao, dili pwede. Swerte ganit ron. Makabalo na kita sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao sa una, uhaw sa pulong sa Ginoo. Magnilatin ang pari dito. Abing nila, ano lang, ato lang ka dito. Seremonya lagi din gituan ka. Pero kung nakasabot ka sa pulong sa Ginoo, blanco. What time hibalaan. So, 19, tuig. Mubasi ditag na tebislay na murag basihanan. Katong pag-abot ni Magellan. Diri para ma-picture yun nato ba? Unsa na kadugayon? 1521 na siya. Now, unang English nga translation nga gibuhat sa taga-England.
Kaya sila may English yun nga kuan. Ano panahon na ang Amerika wala pa. Ditibo pa kapuyo dito kaya mga Indian. So una nga Biblia nga ilang gibuhat sa English nga translation is in 1380. Mubalik ta sa Pilipinas kanu sa nebot sa Magellan 1521. Makita ang ginatos picture sa mga painting nga si Magellan nagabot na diri na si kalo nga murag putaw, na si espada si lapu-lapu gabahat pa. Ang unang translation nga English 1380. Usaran na siya kataw. Naghimo lang yun siya nga iyang matranslate para ang ordinaryong tao sa tibok England makasabot. Ang problema po sa una ng panahon na wala pa yun ang printing press. So kung usara to siya ka Biblia, naghulam-hulam ng teto sila. Ako na po, kaya ako na po, magamit na ako na dito sa maabot ko sa, ibutang talang maabot ko sa lugongon. Para masabtan dito, kung sa yun na yung pulong sa Ginoo. Nahimot ang mga tao, nalipay yun sila. Kaya mo din yung tinuon, mo din yung nasulat diha, na naigugma ang Ginoo sa to. Mo din yung nasulat diha, nga niyan hindi ang Ginoo din sa kalibutan, para ang tanan mo tuho kaniya, maluwas ang tanan, kaya no? So ano, blanco kina sila, mga oratong lang ng iskutan sa pare, o naman, kapalo. Kung sa'yo nungdan. Now, nawala, murag wala kay na siya musikat, kaya nga kuhan, kigipugnan lagi sa kuhan. Gipugnan sa Roman Empire, o sa Rome, sa mga pare, o mga Santo Papa, dito sa Rome, nga dili gina siya magkuhan. Hantod, niabot si Martin Luther. Pag-abot niya Martin Luther, i-translate kay German mo siya. I-translate niya into their language, yung German nga tinulungan, nalipay po mga tao. Sa England, tuig, 1611. So, mapicture na ito, dugay, murag dool-dool na, kaya nilapos naman ka Magellan, kay 1521 man is Magellan, 1611. Ang England ana nga time, dili na kayo, kanang hari ana nga time anang panahon na, dili na siya gatuo kaayo sa kaning sa Santo Papa nga murag gikan sa Ginoo na iyang mga kanang sila ano nga gikan na sila sa inspired na sa Ginoo. So gusto niya ingon ang hari si King James, munang natay gitawag nga King James version. So kuha na siya 1611 kanang King James version. Gitapok niya ang 47 scholars. Kanang kabalo sa Latin, kabalo sa Hebreo nga pinulungan, kabalo sa Griego nga pinulungan. Iya na siya timan niya 47 ka scholars na og iyang gimanduhan i-translate ang Biblia into English. So, katong sa una sa 1380 katong ka John Wycliffe nga kuan. Usar to siya kataw. Namiot gyapon. Pero ang nakagwapo aning kini kag King James kanang gigamit nato nga King James version. Kay nagpatawag din siya 47 ka scholars o gibuhat ang Biblia mao na lang gitawag nato King James version. Na kay kopya na. Kana bitaw thou shalt not kill. Nganong thou? Old English man na karon kay you must not kill. You, dili ikaw dili ka mo patay. Sa una giging thou shall not kill. So kung nakadungog yung pastor na nagagamit og mga nga version kag gamay pa ko nga kanang Biblia kanang King James version. So human na tag isgot sa King James version. Taas kay na nga panahon nga gigamit sa mga born again Christian. Hangtod 1978 na isa ka version nga niabot ni gawas kining New International Version. Kasagaran sa mga tao ron, kasagaran sa mga batanon, NIV ang ibasa. NIV ang gidala-dala nga Biblia. 1978 na siya. So, gikan atong 1611, hangtod sa 1970, bukong talaga sa 1977, ang popular nga Biblia nga gigamit, King James Version. Wala pa ning NIV. New International Version, kina-publish niya siya 1978. Bago-bago ra yun na siya na-publish. Now, ang ilang rason ani nganong gabuhat sila ani nga Biblia, nagbuhat sila ani nga version o translation kay naay findings dito po sa Israel sa Dead Sea, doon sa Jericho. Naay nakit-an dito sa usa ka langob
na ay mga nilukot nga basahon o kinang scroll nakita nila o nagbasi po sila dito. Pero pare-parehara, pero lahi diya yun na, maabot na tadiha. Now, wala po ni papil dining katong ga-support sa King James Version. Niabot po ang New King James Version. Bali, ang purpose nila na, nganong gikuha na, para i-improve tong King James Version. Mo nang gitawag nila New King James Version. So, kini may popular kina turon. Pero maklaro yun na to, pila ka thousand years na tingali na. Kay gikan gud sa 1611, paingon sa 1977, o nagigamit ang King James Version. Kaya ang NIV, 1978 na yun nag-publish. Although, ang findings ito sa Israel, ito sa Dead Sea, katong sa langob dito, nga na yung mga sinulat, nilukot na basaw, nakita nila dito, 1947 pa to. Pero ang pag-study, o nagbuhat sila another version, ni gawas 1978. Following year, wala ka papildi ang New King James Version. Gi-improve nila ang King James Version. Wala ang tong daw. Himuon nila yo. Ang kanang English na yun. So, gitawag nila New King James Version na ni gawas following year, 1979. Kasugod sila gi-study, pero pagka 1982, ni gawas yun na siya nga version. Kanang tulo na ako. Na ako ng version. Akong itudlo ipagawa sa inyo unsa akong nadiskubrihan. Now, apil ang Binisaya. Kaya ang Binisaya nga version na ganang atong gigamit ng Biblia, kanang gibasa po na, basahon nato dari Binisaya. Gikan na siya sa English. Gikan yun na sa English. Wala taga base og sa Latin, wala taga padalag mga scholar. Magbuhat magpatawag ko mga maayo nga mga pastor diri sa tibok Pilipinas, sa tibok kanang istorya Binisaya para i-translate ang Bible gikan sa English, gikan sa Latin, gikan sa Hebrew, gikan sa Aramaic into Bisaya para maklaro na to unsa gyoy para duol jud kaayo sa unsa ni sa dapat jud nga mogawas ng pinulungan. So mo ni tong isgutan ron kining matawag na to upat King James Version, NIV or New International Version o kining New King James Version atong i-compare na amoy madiskubrihan. O sultian ta mo, kung naadyo ang Ginoo sa inyo, ngilngigan mo. Nakasunod yun ang yawa. Ngilngigan mo. Like for example, mangutana ko ron sa inyo unsa mga day rason paminaw ninyo? Nganong gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Ang tulo ka version in English atong i-compare. Kung maingon mo, lahi gyud ay. Ang pagka-translate nila. So, punako, kung sa gahay huna-huna ninyo, nganong gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Una na kung basahon ang Binisaya, Revelation 4, o pinadayag 4:11. Ato yun ang basahon, tagsa-tagsaon nato na. Para mabantayan nato nga, asa mo yung tinuod, ani? So, pinadayag 4:11. Mao na giingon sa pulong sa Ginoo, nganong gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Pinadayag 4:11 ang pulong sa Ginoo nag-ingon diri sa 11. Among Ginoo og Dios, angay kang mudawat sa pagdaig ug sa pasidungog ug sa gahom. Kay ikaw ang nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbuot, namugna ang tanan. Murag dili kay maklaro nato sa Binisaya nga version. Unsa mo gyud purpose sa Ginoo nganong gibuhat niya ang kalibutan. Nagbuhat sa tanang butang pinaagi sa iyang pagbuot. Murag sa pagbuot lang yan. Gusto na ko nga magbuhat ko. Ingana nakaingon sa Binisaya. Now matuta sa New King James Version. Katong improve sa King James Version o sa New International Version o sa NIV. Ingana ang pagkasulat. You are worthy of God to receive glory and honor and power. For you created all things, and by your will they exist and were created. Your will, sa iyang kagustuhan. Ang kaingon, gusto sa iyang kaning your will, muna yung itong ikot, tanaw na to. Kagustuhan yun sa Ginoo, di ay nga iyang buhaton. Ingon ang International Version, New International Version, or NIV, niingon po ang New King James Version. Pareha sila, your will ang igamit. Muadto ta sa King James Version. Excuse.
giunsa pag-ingon ang King James Version ngano gibuhat man sa Ginoo ang kalibutan. So moabto ta sa daw ani kay mo ni King James Version, thou art worthy, Lord, to receive glory and honor and power. For thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. Thy, your na siya sa kanang bag-oron. Your pleasure ang nag-ingon. Sa King James Version. Unsa man ang pasabot anak para sa iyang kalipay. Nagbuhat siya sa kalibutan. Nabantayan na nato ron. Pero kasugod pa ta. Like for example, ako, muadto kas balay na ako, ayaw lang sa ron, kay pag yun na porma, maabot na ng panahon, mga abot na ta dito, pero sa likod na adyo ko'y garden dito. Na ko'y gipananom dito nga, wapo lagi sa tanawon, malipay ko magtanaw sa tanong. Ingana ang Ginoo. Pagbuhat din sa kalibutan, nahimuot siya, nalipay siya, na-pleasure sa iyang sulod, nalipay din muot siya. Dili para sa inaybi, nga gusto lang siya magbuhat kalibutan. Ingon ang inaybi, naingon po ang King James Version, New King James Version, pero makita nato sa King James Version, para siya malipay sa iyang pagbuhat. Mahimuot siya, dapat punta sa Binisaya, ingana. So, nasabtan na nato na, giusab, na padayon ta. Na isa, kanabitaw, giusab. Namagod ang akong gikuan dire na akong ipakita sa inyo na giusab sa Biblia. Naapoy gikuhaan ang Biblia. Naapoy gidugangan ang Biblia. So, natang ikaduha, akong i-share sa inyo. Daghan niya, galing kong friend ta sa FB. Bisag dili ganito friend sa FB. Type pa ako nga lang, Resplendor and Putis. Bugawas akong naong dito. Duha na ka-count ha. Ang isa ka-count, di na yun na ma-pre. Kaya naamo ko yung album sa una, nga, tanan nga mga pagtulunan sa Muslim, o kanang mga mapasaway na to sa mga Muslim, ako ginagibutang dito. Ignorante, matas Facebook. I-report mo din na sa kuan. I-report. Dito sa Facebook nga management. Din ilan ang tanaw ng account, tinuod, anti-Muslim din eh. Murag racial din siya na tao. Ay lang yun ang i-block na yun. Di na lagi tumabre. So nga, pagkasabot na ako, nagbuhat ko kang ilang account, murag yapon itong ngalan ako, pero gabantay na ko. Only me na gina. Kanang mga bago na ko, nga mga kontak-aw na ko, nga nakikipang-gather nga mga information. In the future, magamit na ko kung saan yan pa ko sa pulong sa Ginoo. Ako na siyang gi-only me. O dili day, kiniday. Ano bitong kanang ako rang pamilya ang makakita. Si Susan ra o si Inday ang makakita anak. Dili po di pwede makakita kay Kuan pa lang. patubok pa ni. Hasta po mong babae, kapatubok pa to. Kini mo pagkainom, asa akong nabalaan. Kato, kahubog na to. Grabe, biliban na ko itong batanaw gawas ta. Si Susan, wala po ka-istorya sa kuha. Diyan ako nung naswiting sidya sa gimo bito at bang. Pagkatagay ko nung nagtanduay na. Taga kong babay. Ay papa, maestro, pastor pag yun. Pagkakiagi ko diya pa yung merkado, ako nalagitan ako sa mga tao. Pastor, palahubog nga na. Dito pag yung daple na na, ako di ko maulaw na. Niagi ko palahubog. Mas maayo na ako sa buntas Ginoo kay maamis ang tao. Mo gyud. Ganun na usab man to, ako wala. Kay gahi magkakasing-kasing, dili man ka maminaw sa Ginoo. Maingon man jud ka na. Pasagdayan na sila, mura na sila buang. Nga na, jud ka ako kinaminaw mo sa Ginoo. Kisa po sa Ginoo, di ko maulaw tao kung nyo plawbog. Babaero, ang akong kabit, gidala na ko sa balay. Wala po na ako ipilila sa kong asawa, nga saan? Ako ning kabit, ako na ko na Kain na. Revelation. Sa ko sa balay. Nga na ako ka malito. Itong katsawa niyo na si Jamie ko nung napasto, kinapalahubog, babaero, pag yung labaw na Jamie. Mapatay na dunggan, nga unsa na siya, kay bata pa. Padayon ta. Mato kuno tas Mateo 10:4. Dito pa ka sa katungkuan na giunsa pag-translate ang Biblia pinaagi kanang giusab. Na sila giusab. Like for example sa ato na mention kaniya, pleasure gyud ay ngano gibuhat sa Ginoo. Pero ang inay giusab nila sa kagustuhan sa Ginoo. O katong New King James Version. So kamoy mag-decide ha. So mato ta sa Mateo 10.
bahin ni sa napulo ay sa 12 ka apostolis ni Kristo. Jes 4, ako lang sa basahon. So, napulo ka ay 12 ka apostolis, Jes 4, Mateo 10:4, ang pulong sa Ginoo nag-ingon diri. Si Simon nga patriota o si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Isos. So daghan pa ko'y gimension sa bersikulo at 3 ug sa 12 tingali diri lang ta kay para mo diretso na ta. Gidescribe si Simon nga usa siya ka patriota or kana bitong tao nga ang iyang unahuna para ra gyud sa kayuhan sing nasod. Like for example, katong under pata sa Katsila sa una, na ay mga tao silang Bonifacio, nga patriota to sila, patriotic to sila mga tao, nagputo ko sila ka grupo, itawag nila KKK, nga mo rebuilde diha sa kuan. So ingana ang pag-describe kang Simon nga usa ka apostolis ni Kristo diha sa Binisaya, moadto raw ta sa NIV. NIV, kung wala mo ikuan diya, wala po kay Biblia sa NIV, pero ako lang yung nagisulat diri, Simon the Silot. Silot. Kasi pag-pronounce na. Now, pare-parehara na siya sa patriota. So, ang pag-describe niya, giunsa ni sa pag-describe si Simon, usa din ni siya ka kining patriotic na tao. So, pag-abot na sa King James Version o sa New King James Version na usab ni. Nausab ang pag-translate, Simon da Kanaanite. Kanaan ba? O, so tao sa Kanaan gitawag ko Kanaanite. Asa? Canaanites. Kanaanite? Canaanites mo yun? Canaanites. Oh, nga na ang pag-pronounce. Now, dili na ito mabantayan kikiun sa paglipat siya wa. Dili gyud putingali ang kuan. Kay kung ingana ang imong pagsabot nga ang katudi ang kiniding si Simon usa ni siya ka patriotic nga tawo kaning gamahal sa kanasod. Dili na to makita nga dili din siya foreigner. Pero kaning pag-ingon na nga si Simon kanait ni siya. Magbantayan na to nga dili ni siya Israelita. Kang Kanaan lain na nga nasod. Makita na to nga diha sa napulo ay sa 12 ka apostolis si Kristo. Nakita na to ang plano ni Kristo nga isangyaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Dili lang sa Israelita. Kaya ang iya ganing isa ka apostolis, dili man Israelita. Kanait man nga tao. Diha ta malipat sa yawa. Moingon ra gyud ta nga ay ang mga apostolis ni Kristo. Puro gyud to Israelita. Dili. Ingon ang King James Version o ingon ang New King James Version. Posbo na ko ang NIV 1978 na bago rin yung kain na siya. Huwag ilang pag-describe, murag patriotic siya nga tao. Gamahal siya ang nasod. Pero, pag-describe sa katong karaan na kayo, 1611 hangtod sa 1977, nagamit na ang Biblia, New King James Version, gidescribe yun na si Simon nga foreigner. Taga-Kanaan yun na siya. Pag buhat sa version nga NIV, giusab nila. Kamoy, nagka-video na. Pwede nyo na tanawa ko to. Kamoy mag-research kung tinuod ba niya kong istorya. Gabilar yung ko ani. Para lang yun, ma-share na ko sa inyo. Now, naapoy portion sa Biblia, gikuhaan. Ang pulong sa Ginoo, nga buhi, gikuhaan. Basahon ako. Nagikuha. Sa King James Version o sa New King James Version, giingon dere, he said to them, this kind can come out by nothing but by prayer and fasting. Nay fasting. Pag-abot sa New King James Version, imo nang basahon, nawala ang fasting. Maura gihapon pa kay istorya, he said to them, this kind can come out by nothing by prayer. Ang NIV, giwala ang fasting. Now, pakit unta mo unsa ni siya ka tinuod sa akong kinabuhi. Kining fasting. Kining di ta mo kaon. Excuse me. Na born again ko, gikan ko sa planta sa NSA. Wala pa akong ma-regular. Wala ko ma-regular sa NSA. Pero nakaswal ko dito. Sweldo.
baga kayong kwarta sa bulsa. Kay grabing overtime. Di pa dyan ko mo reklamo ng panahon ng overtime. Bila sa kada adlaw, mula tatlong siya sa gabi. Ang huna-huna lang yun, bugdo akong pitaka. Gawas ko sa planta, sayo pa po kayo maghubog-hubog. Nangatulog pa ng mga GRO, panahon na. Alas 5 pa sa hapon. Di, kasuroy-suroy, Miss Plus, ay sa syudad, duha mi ka po, okay, magplano, may ginom, wala pa GRO, di ka malingaw. Saba, king plaza. Ulitaw pa to, mag-55 na biya ko, tingala kung edad ato mga 21. Anak, saba mang plaza. Diningat tuming duha, ngaturang to unsa to. Naay gawali dito. Naay ka krusada dito sa plaza, puti. Luminaw ko Australiano di ay. Napoy Pinoy nga pastor ako kailapod kay Katoliko dito nako. Ayang tapat nga mo'y translate kay ga. So, nabantayan ako dito. Ganahan ko ng minaw sa pulong. Minaw ko mo gwapo kay dili dito to. Magluhod sa ta. Tindog, luhod na po ano. Bakit katunan ani? Tindog luhod na gyud katunan ani. Dito kay gibasa ng pulong sa Ginoo nya napay translate. Kini minaw jud gumayon. Oy kay kadugaya niingon man to pastor. Katong nidawat sa katong katong gitranslate na. Katong nidawat sa pulong sa Ginoo. Palihok taas kamot. Napatian yun ako. Ganahan ko sa pulong, ganahan ko sa gidawat yun ako to. Idawat ng Jesucristo nga iyang bugtong manluwas. Ni pataas ko. Akong bantay ko sa tapad, wala man. Ikaw ba na kong planong inom eh. Uy, abin na ako, humana to dito. Kadugayan, ingon mga putong pastor. Katong tanan nga ni padalag taas kamot, anyos tubangan kay ampuan. Ulaw uy. Anang adlaw wa yog ko gato, makatagbo ko Ginoo. Akong gipangita agbay chicks. GR-uhan. Dan amang sa lain sa mga pastor ni Juarez. Tinood ni. Di mo sila pastor kay. So, akong gisiko kung kauban, mga tuta, di man yun siya. O niya, ang pastor na ingon naman, naapag yung isa ka tao. Nanipadaas siyang kamot, sa kadaga tao, Gris Plaza, kahukuot na gani mi, nakitaan ko sa pastor. Nga wala pa kinudool, dinis tubangan, parampuan. Hindi, ang yawa, ayaw, ulaw kayo, palaho po, biyata. Ang anghel po taga mabiras, kinagik saan na ni mo ni. Di ba? Ako na ingo ko bahala na. Ko yung ko gusto nga. Singit pa yung gusto nga. Kanong di ko makita sa dapli. Kung nag-dapli, hindi ko makita. Gusto nga. Suwag yun. Gusto nga. Abot dito. Ampuan. Kuha mga agris na mo. Nagkakuha dito mga yot, mga batanong. Ipagkuha, taga-asa ka, ngalan. Wapo ko kadahog, palo-apon nila. Taga-Suarez man ko, itong si Sakaya na sakop ko niya primero. So, abot pa na sa pastor Sakaya sa balay. Buhi pa na, tigawalan na po. Tigawalan na po siya, mga 60 kapin. Magsitinta na magkangaligan nila. Kita ko niya, magbukumbakang na ba? Hindi ko mapukmayo, dako maghawak nito ano yung magbaril. Panalangin na magbayas Ginoo, dako kayo. Ay kini pastura, tuhan na mga pastura. So, ipaluap ko niya, wapo na ba kayo pagkapaluap eh. Kung papa, tos balkon, shot, nag-anyiho pa to, anyiho. Kaya mas tandoy, ganang mga yutro, nakabalo sa anyiho. Anyiho. Nagdala pa sila gitar, kulo-kuyong na si Pastor Siko, kanang pastor nila sa Assembly of God, kanang komandante sa CTI. Kuyog na siya rito, nagdala sila gitar. Pag abot dito, natingalas kong papa, oy, namoy tuyo sa kuha, bugubog na, pula-pula ng dalonggan sa kong papa, hapit na nakatunga, kung anyiho or kanduay. Namoy, kapalo-up mi kang, ni balay ni Resplendor Potes. Oh, nga naman di ay, nidawat ng mutis, Ginoo, nakatawa kong papa, oy. Akong anak didawat sa Ginoo. Katawan mga pastor. Nakadungog man gulo. Puro to jurisprudence po. Nagliligo kay baka wabi ang balay so na namin bangag. Alas. Nakadungog ko sa iso ko kailangan pastor nito. Nga magfollow up kuno sila kinidawat ko sa Ginoo. Wa ko gagwanta ni nao ko. Yagi ko sa balkon nagog. Pastor. Ama dapit yung simbahan eh. Ituluan dito dipitan nako. Muadto lagi ko. Ayaw lang mo diriron kay wala gabugal-bugal na oh. Kubog kong papa.
Nakasimba kong sakayan. Tuig kapin ko kasimba, dito man na siya sa portahan. Dito sa portahan, mag-atang na siya. Mangumusta, Dame Brad, salamat kay gitagaan din mo panahon ng Ginoo. Pero makabalo din na siya nga nagreelyo pa ko. Bahala di siya kita kay gapadulong ko simbahan sa una kay manig pwede mo kamo nagreelyo sa kinan. Na aso mo. Simba ko ron. Ayos kayo. Pagapot na doon sa pindahan, ilabay na ako ng sigrilyo. Then, pag doon na sa pastor, kaya sa pastor sa portahan, mutong na ikaw, pabikaw kinuha ba? Ikapin yun na, kabantay na siya. Dihas pulpito, nag-ingon yun na siya. Sakit akong tughan. Nahangtod doon na itong isuon, manigarilyo pa diay. Dagay tao, simbahan. Ang dili ba kayo marunong nakabantay kang mura sili. Ulaw kayo eh. Ako mang yun eh. Kaingon ko sa Ginoo, Lord, di na dyan ko mo simba. Ipangayo na ako si mo, wag yun mo gihatag ng mapundahan mo sa Grilyo. Backslide yun ko. 20 years ko nga, muna to nga, hubog-hubog sa kalibutan, istorya pa akong asawa sa kahubog na ko. Nabot ko sa balay nga, nga nabasa mo na yung kasi kaihin na ko. Sa kahubog. Patingala ko, may imong kususan-san. Kinsa may katod sa kuha. Nalimot na kung ako nag-drive sa kong motor. Patingala yun ko. Wala ko kabalog, asa kong gikan, asa may kaino, sa kahubog. Then, gidalapag yun ako, akong 6. Hubog-hubog, yan po, di pa kayo hubog kayo. Okay, dalang mas balay, daghan sila. Patingalam, di ko ng babae makamalay yun. Tapi na sila kantina ba? Kato siya, kato siya. Mauto, ingon yung Susan. Laki-laki ko na Susan ako ah. Gagmay pa nila. Wala ko'y pakialam, basta malipayon ko sa kong kinabuhi sa kalibutan. Agoy, niabot man ang pagtawag balik sa Ginoo. Murag ignan ko sa Ginoo ba? Lakaw sa kalibutan, pagtagbaw. Gwapo na kung ikaw na yung makabalik, ang tanan nga badlungon, maminaw sa imong wali, mausap. Pwede din mausap ang badlungon. Amen. Mao na tong si Pastor Santos. Ang akong asawa, Susan, naglubog na yun na. Niwang na kay na hilak na nasdayan at tos balay kay kana ko kinamanghuran nga babae di naman kabantay akong asawa kay masakit to na taas pa yung pressure si Daya kabantay magsigigikan sa taas sa bukid munaog si Daya kay mutan-aw sa akong asawa gignan Susan na lagi pagkaon si mukilid kaon ingon yun akong asawa isang ganing sa pagtulong ay paggikan sa plato kutsara pa ingon sa baba kapoy na kay nilak na Susan asi gaya kagamay pa niya kung gibantayan ako pag-alin ni mga dumang kabulan, gamurang papay. Niingon na kalit si Daya, bunagin naman na assembly. Sugot kampo, pastor. Gignan na siya itong asawa. Din pag ulay po na ako, gignan ko sa itong asawa nga dong. Pwede ba daw ko ang pastor? Nako, kaya ka una-una, bunagin mo niya kugikan. Tugiat ang pastor dito, apel pa na silang papa, ng bataan na, ay mama, ng dilaw. Silang si Sister Cecil na isa pa to padayon kampon. Pila kabalik lang kampon dito kung asawa tingala ko natulog ko kay pagmata kami kakakulkul ko sila. Isa may hikay ron nga ako may tighikay kay wala na ko asawa galubog. Susan nagtindog. Kurutan ko. Niabot na Cebu, lubog mong gihapon karon nigbangon. Ginoo gitawag ko balik sa Ginoo. Mato nakabalik ko sa Ginoo. Pero akong nga time, ni Franca yung kong pastor. Pastor, saktos. Born again day yung ko na. Na-backslide lang ko kay padungdungogon lagi ko sa pastor nga. Hantod ron. Nanigarilyo pagyapon. Yung na ako pastor, tabangi ko. Para mausap ko. Kung dili yung mawala ng sigarilyo. So kung mawala na akong ino, mawala na akong babae, pero sigarilyo, lisod. Patay, kung saan yun ako, kay tagduha ka. Pak na ko yung nakadadlaw. Niingon si pastor, kay gabasa na po kong Biblia. Brad, nakabantay ka sa Biblia, niingon nga, pinaagi sa pag-ampo o pagpuasa. Ang tanang imposible, maposible. Diniingon ko, nakabasa ko na, nabuang ko pangita, kay ang ako na yung nagunitan ng Biblia, NIV. Wala man na dito. Katong ibasa na ito kaniya nga, ingon siya, niingon si Kristo, ang kining sitasyon, gikan si Kristo sa bukid, dinaog siya. Tingala siya yung mga apostolis, gitapukan sa mga tao. Kay na di ay gigipampuan sa iyang mga apostolis nga wala gyud makuha ang yawa.
Kung ni Hawa, niingon si Kristo dayon nga, pagkagamay ba ninyo pagtuo? Iya din gisumpay, na gawas itong yawa sa bata. Iya din gignon, kining ingani nga sitwasyon, dili lang ni makuha sa pag-ampo. Apilan jo, fasting. Nalibog ko sa pangitao, ni balik ko ni pastor. Si Pastor Ford, niingon siya nga, tanawa raw sa uban nga bersyon. So kita naon ako, nakita nako, naagyo di ay. Pero makita nimo sa New King James Version o sa King James Version. Giwala ang fasting. So gipastingan ko gina. Kini. Makita yun ako unsa ni katinuod ang Ginoo. Fasting yun. Tulog adlaw, way kaon-kaon. Magluto si Susan, humot kayo. Kalami yun ikaon. Sinunan ka, usara gani kakananan. Lami na kaikaon. Niabot na kong tulog adlaw. Way kaon-kaon, humot yun kayo, nilusot ko. Ga-expect yun ko. Mawala ang sigarilyo. Sa kasimana na lang, bulhot na ko. Nakaingon ako sa Ginoo, bakat mo na yung Biblia. Ningat tuming Susan Ciudad, Gires, Supermarket sa una. Na, kumplito pa to, kung nawala ka ng Gires. Wala pa nang isano mo, katong isano gamay pa. So dito may Gires. Galing ko lingkod ko dito, nagsandig ko. Ang ako di kaya sige sandigan, kining baligyaanan sa mga insik ba? Katong gitabuan dito ni kanang disina. Di yung babaeng anak. Trabaho mo to ng mga insik ng mga baligya, ng mga medicine. Oh. So gikan ko dito kasi sandig ko. Ikapoy kong Susan kay galing niya pa dito. Nikapoy ka. Uy, unsa man ni day? Nungutan ako sa tindira. Ay mga kuan man ni sir. Kanabit kang Chinese medicine. Mao ba? Epektibo po ni day. Tan-aw na ko hangan ako kani sigarilyo. Uy. Muligya din mo sigarilyo day. Kining insik na tindahan ay mga medicine. Adi ba na sigarilyo sir? Unsa man din na kaklaro ang Marlboro nga kakailago ko manigarilyo ay ko. Ningon siya kaharang kuan na sir. Pero basaha gani ang title dili Marlboro. Ang ngalan sa brand. Stop smoking. Kung siya pasabutan na day. Kung gusto ka maundang sir og sigarilyo, kana mo sigarilyo. Epektibo, 3 packs. Ayaw lang yung panigarilyo ay kana lagi sigarilyo. Tanang customer nga nanindiri sir niingon tinuod. Mao ba? Mahal po kayo. Tingali ang kaas Marlboro so na 20 kapin. 80. Oh. Ikikuhit na ko Susan. Na binili ko ba 80 din napita. Kasi nagbayad ng sigarilyo. Ngano man dahil pagawas ko dala na siya gisulupin. Kung palit ko si kana ko ni paundang sigarilyo. So wag yung lami. Pero ako lang yung tigagwanta. Kaya sulayan yun ako. Kaya ingon magod siyang tinira. Basta lami na yung sigarilyo. Kanilang yung sigarilyo. Sir, ayaw yung sigarilyo nang imong giginanandan ng sigarilyo. Kanilang yun. Di, niabot na kong duha kakaha. Gaguna-guna ko dito sa mong likod. Ugihan yung pastor. Gaguna-guna ko dito sa mong likod. Tingala ko, kakanta-kanta ko. Nanawag na akong usawa. Dong, mani-otto na ta. Ha? Nagsugod ko kuna, humagpamahaw alas 8. Mani-otto na ta. Usa man na yung alas 11 pasado na. Wa na ko kasigarilyo. Halimot ko sigarilyo. Nakaingon ko lang. Wala na yun ang ita, lagi kong lawas. Yes, nayan ako be. Hantog na ko nga pang pagwanta, bigyan ako. Di ako, naminaw na dyan kasong lawas. Wala na yun. Wala pa na humon ang ikaduha ka pa. Ikumot na ako, gilabay. Wala ko kasabang Susan. Ningon ko Susan doon. Nakabantay lagi ko nga, wala kagad sigarilyo atong kung anong ipapalit mo. Tulog ka pa sa mong ipalit yun. Para kinangay ko karta niya. Naku, di na mo ko mangita. Nga mo gilabay man, mo basig mangita. Pag sigdili, lagi kailan ako sa kong lingon. Angay ko pa sa ilos Ginoo. Lord, tinuod yun yung fasting. Nawala akong sigarilyo. Pero ang NIV, giwala ang fasting. Kinsan man ko nagagawa ni ang tao ang yawa. Yawa. Muingon jud ko sa inyo, mo nang guys gotag version ron. Ang King James Version o New King James Version kaingon prayer and fasting. Ang New International Version kaingon prayer Kaya lang. lang. Kamo na mo decide. Sa akong kagalingon, tested ng fasting. Tinuod na. Nakasaway pa ko sa Ginoong Primero. Dili sa akong panahon, sa iyang panahon. Ipalabay pas Ginoo mga 2 weeks pa tingali. Aya ko nakakita atong sigarilyong
kahar mo di Malboro, pero ngalan no smoking. Usmuna ko, ipastingan ko na. Epektibo, tinuod ang pulong sa Ginoo. Diha sa New King James Version, o sa King James Version, pero giwala sa NIV. Padayon ka, sugod na mo kahadlok, sugod na mo, mangurong, na po may madiskupihan. Katong dirita, di ba naingon ko nga, katong bitong i-persecute si ang mga Kristiyanos ni Saulo, nga niabot siya doon sa Damascus. Nitungalag diya sa libro sa Acts. Ako na ito i-recall sa inyo ha. Ako lang i-discuss kinato na nanawali. Nga kanadi ang i-persecute ng mga Kristiyanon. Kung imo din tanawon, katong ipanglutos ng Kristiyanon, si Kristo din nagilutos po. Niingon mo ito kalit. Nikalit ang hayag mga sa langit. O niya, natumba si Saulo. O niya, sa kahayag, nilitungang at tingog. Niingon, Saulo, nga nung lutos mo man ako. Ito pa si Saulo. Hayag kayo. Grabe pas kahayag sa adlaw. Halos yun na si mabuta. Pero naitingog. Ningon siya, kinsa man ka Ginoo. Ningon man ito ang pulong. Ako si Jesus. Kaya ang tumong ni Saulo at tumato siya sa Damascus. Pangitao niya ang tanang mga Kristiyano sa ato. Para dalon dito sa balik sa Jerusalem. Arong lutoson. Pero sa nabantayan nato diha sa New King James Version, diha sa Bisaya o sa New International Version, niwala lagi tong katong giingon bitaw nga. Niingon magud si Kristo. Nganong gilutos mo man ako, pero gisumpayan ni Kristo. Ang imong paglutos mura ra kag gasipa o guod. Kanang dako kay nga kahoy ba? Dako kay kahoy. Unya giputol na siya, namatay na siya. Niabot pag 5 ka tuig hanto digamay na siya tungod siya gitawag na guod. Gahi na jud kay na. Kung mulutos ni ka Kristohanon, mura ka galutos yung lingon. Mura ka gasipa guod ba mo balik si mo ikaw rin nasakitan, ikaw sipa, ikaw nasakitan. Ingon ang pulong sa Ginoo. Pero sa NIV nawala pud na. Kung basahon nimo na si NIV, ingani ra gyud pagkaingon, I am Jesus whom you are persecuting. Mora na nakabutang. Pero muadto din ka sa New King James Version o sa King James Version ay sumpay, it is hard for you to kick against the goods or good sa Binisaya. Ikaw rin yung masakitan, anak. Mao po na. Diha to sa kikuhaan. Now, manto na ta, patapos na ta, isa na lang kapo. Kining gidugangan. Diri mong ilgigan. Na anag yun ang yawa. Muadto ta sa King James Version o muadto basahon sa King James Version o sa New King James Version. Katong giun sa pag-describe si Satanas. Niingon Isaiah 14 versikulo 12 nag-ingon diri, "O Lucifer of the morning." Sa gi-describe si Lucifer o kanang kahayag of the morning. Kahayag. Diha na sa King James Version o sa New King James Version. Gibutang ang ngalan sa King James Version. Muadto ta sa NIV, New International Version, sa Isaiah chapter 14 verse 12. Niingon dire, nawala ang Lucifer. Tiwala sa NIV ang Lucifer. Ako lang iklaro sa inyo ha, isa yun makita nimo ang ngalan nga Lucifer. Isaiah ra gyud na. Dili gustos taga NIV ka-translate nga makaila kang Satanas. Unsay ngalan ni Satanas? Sarhi anghel pa siya. Tuwa pa siya sa langit, wala pa siya natagat, wala pa siya nahimong Satanas. Gitawag na siya Lucifer. Ang meaning morning, kahayag. Ang si Lucifer, si Satanas dito pa siya sa langit, gitawag siya Lucifer. Kung imong basahon ni NIV, dili jud ka kaila ni si Satanas, Lucifer din na siya dito sa langit. Kay giwala nila na naapod sila'y munang gigon ako, naapoy gidugangan. Although na siya gikat, giwala niya ngalan ng isa NIV, giwala niya ang Lucifer. Ang dito sa Isaiah ay dito sa King James Version, sa New King James Version, nagibutang, "O Lucifer, son of the morning." Pag-abot din sa NIV, gisumpayan, "Son," wala
Walay Lucifer, ni-refer ang son of the morning star. Unsa man ang morning star? Muadto ka buntag sa iyo, utan-aw ka sa silangan. Diha mo tubang musubang nga adlaw. Kana bitaw nga abot ang kahayag ug kangit-ngit o ang pagkulag na sila. Ang palibot matanawan nimo makita-kita nakatino aksyon sa kahayag. Naay usa ka bituon makita nimo nga hayag kaayo compare sa uban nga bituon. Muna gitawag natong morning star. Pero dili na star. Planet din na Venus nga planet. So, muna i-describe sa Biblia, morning star. Now, sa NIV o sa Bisaya, giwala ang Lucifer. Now, nganong nag-mention man tani, muadto na po taglain, muadto tag, mao gyapon, kini gyapon natong isgutan, pero muadto ta sa Revelation, chapter 22, verse 15. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Yun sa English ang basahon. Dire ha sa King James Version o sa New King James Version o sa NIV na usa sila. Niingon dire, I, Jesus, have sent my angel to give you this testimony to the churches, for the churches. I am the root and offspring of David and the bright morning star. Niingon si Kristo nga siya ang bright morning star. Si Kristo yung ngayon, pero meron din akong gibasa, niingon siya, I, Jesus, sent my then sa katapusan niyang i-describe yung kagalingon, I am the root and the offspring of David and the bright morning star. Niingon si Jesus. Balik ta sa NIV sa katong Isaiah. Si Satanas gi-describe sa NIV bright morning star. Di mo mahadlo? Di mo mahadlo? Ako, nakuyawan na jud ko. Aning, ngano? Si Kristo ni, siya yun ingon. Siya ang kagalingon, siya na ingon nga, I am the bright morning star. Pero pag abot sa NIV, ang dito sa Isaiah, gitawag nila ang Yawa, son of the morning star. Kana ganing morning star, kang Kristo yun nga another niya ngalan. Pero dito sa Isaiah, gi-address ko na ngadto sa Yawa. So ato din na diskubrihan ron nga ang NIV. Giparihan nila si Kristo o ang Yawa. Parihan na sila morning star. Kaya dito ba sa Isaiah, dito din na sa New King James Version o sa King James Version, morning rabi gitawag kang Lucifer. Karon dito sa NIV, gitawag na ang katong sa Isaiah, gitawag na morning star. Pero pag abot dito sa katong sa Revelation, chapter 22 verse 16, ang tulo ka version nag-ingon din na nga si Jesus the bright morning star. Osbo na ko, klarohon na ko sa inyo ha. Diri na ito makita kung saan NIV. Kay kini nga akong gibasa ron sa inyo ha. Gidescribe di ay diri nga si Jesus o ang Yawa parihara bright morning star. Kamoy mag-decide. Kamoy mag-decide. Dili ni bakak akong istorya. Bahala wa mo gatikno pwede niyo tan-awon ko sa video. Tinuod niya akong istorya. Nakasulod ang Yawa. Diri sa Biblia. O kasagaran ra ba nimo magunit aning NIV or New International Version ang atong mga batan-on. Dili gina sila mutan-aw dito sa King James Version o sa New King James Version. Munang giingon ko, hadlok, hingilngigan ko, ngano man, ang Yawa o si Kristo, ingon ang NIV, parihan sila. Sa pag-describe sa morning star. Nung Kristo, I am the morning star. Kaya ingon dito sa NIV, describe ko niyang Yawa, the morning star. Pero dito sa King James Version, sa New King James Version, morning lang yun ilang itawag sa Yawa. Kapag sinusukit ko kasi sa langit, kahayag siya. Pero dili siya star.
walay isda. Kami mag-isa. Makita ninyo. Basaha ato akong album sa kung makita ninyo, gi-compare na ako dito. Ako raman po ng research. Makita na ninyo dito nga lahi gyud ay. Ila gyud ni siya. Karon ako nang gi-share sa inyo nga ano sa kong purpose na nakabantay na magko nga negro na mo. Para lang gyud dili gyud mo malipat sa yawa. Kung mo gamit ka ginaybi kay tinuod ang inaybi, New International Version. Lamig gyud basahon murag translation sabton. Pero naadyo ka anang tulo ka version. New King James Version inaybi. Ayaw gyud pagpalipat kung napakay time basa hapon sa uban nga version. Daghan gipang kuha, daghay gipang dugang, daghay gipang usap ang kuan ang NIV. Usbon ako kung mong iyon bitaw tag kung sa Ginoo pagyud ni. Nganong wala man yun niya gibutang sa una pa nga panahon. Usbon ako ang King James Version gigamit na sa mga Protestant, mga born again Christian 1611 hangtod 1977. Wala gyud na sila usba, wala gyud na nila ko na kalit lang 1978 ni gawas ang NIV, ganahan sila sa NIV. Pero daghay gidugang. Ako nag-testify sa inyo ha, tinuod ng fasting. Pero giwala na sa NIV or New International Version. Now, panapos mga igsoon. Ang sa una na akong part 1 istorya, dako di katabang ang chapters o kanang mga verses sa Biblia katong pagbutang nila. Pero diri pagtuon nako sa akong kaning part 2 nato, kining mga bersyon na mga NIV, mga King James Version, nabantayan ako na ay confusion, na ay kalibog. Musa magbantay mo. Kung ingani ra kung istorya sa inyo, ayaw mo palipat si Yawa. Kay bisag ang Biblia, gigamit na si Yawa. Gigamit na sa Yawa. Daghan siya gidugang, daghan siya gikuha, ug daghan siya giilisan. Malipat yung ka. Ug dili na bagyo na. Mao kung naaka sa Ginoo. Nalipay ko kay nakadungog mo ani. Dugay na nako ni siyang gigather tingali 10 years ago na nako ina-discover. I-take note ko lang ni ingon ko sa kong kulingon. Wala pa tingali ko ng pastor nang ako. Maabot ang panahon ma-share na ko ni kanang sa mga Kristohanan nga nitubo na. Kanang bag-o pang gatubo dili ni sila angay kimag. No add man na sila confusion sila. Ano di ka nga different version sa Biblia. Lahi na siya. Pero ikaw, bago na ka nang mature na ka sa kapagkakristuhanan, pwede na ka istoryahan. So dalay ko ng Diyos.